So dai mao na day ni ang full video nako dai katong uli bitaw ko sa mo ang bukid. Anyway, maing adlaw day sa tuang tanan. So kani ding adlaw day no ang piling gwapa day nagdadali nagpanglimpyo. Kay lagi day pag abot manggod ako day sa mong balay sa bukid day is grabe pud kahugaw please la. Kay lagi day pagkaugma manggod ani day is mudawat day ko og client. Mo nang marakong nalisang day pagkakita nako sa mong balay nga hastang hugawa. Kay maulaw sa biya pud ta day no nga mudawat og bisita day atong balay day nagkayamuka. Unya kani sa damo ang balkon day daghan kay tae sa manok. Mo na pag abot yun ako ani sa mo ang balay day largo jud ko kuha sa ko ang silhi. Kay mintras day napakoy time day is makapanglimpyo pa ko ba. Kay pagkaugma ni day duha ka buok ang ako ang iriban. Og anyway day na day nagana day no nga sige lang daw ko giyaw-yaw sa panglimpyo. Kay sige lang daw ko panglimpyo day kay para nako i-content. Ay Diyos minyo ninyo ante ayo paghinungaw. Wala mo ko nagyaw-yaw te nga manglimpyo ko dire sa mo ang balay. Ako lang ni i-share sa inyo ha ante ba kay basin nalimot mo nga vlogger ko. Kailangan man jud ko te magbuhat og content. Og anyway day balik day ta sa reklamo no. So wala day ko nagreklamo day no nga ako ang manglimpyo dire sa mo ang balay. Kay lagi day ang piling gwapa karon day is naka-adjust na. Mao na wala na koy rason day para magyaw-yaw pa ko nga ako manglimpyo dire sa mo ang balay sa bukid. Kay lisod pod kayo day og dili ko manglimpyo dire sa mong balay day yan ako'y bisita. Ay Diyos mio day dili pod biyan tantong bagagnaw ang piling gwapa day nga di ka ba lumaulaw ba. Mo na kamo mga basher bitaw nako no. Tarong-tarunga daw kuno na inyo og set ang inyong mga utok dara be please la. Kay kung hugawan mo sa inyo ha day ay bahala mo oy. Kay kung tapulan pod mo manglimpyo sa inyo ha day ay bahala mo day kay kinyuha man ang kinabuhi. Basta ang piling gwapa day kay di na gusto hugaw. Kay di ra sa pud ko tantong hugawan day no. Mo na kailangan jud ko manglimpyo ani. Unya ani pa yung mga adlaw day no kay wala silang paderlan pag abot nako sa mo ang balay. Kay lagi daw silang paderlan day naglaag. Ay Diyos mio day kana silang paderlan day grabe kay na makadala og laag. Mugi ka na sila day sa balay ug buntag sa iyo mauli po na sila day og gabiin na. Kana bang banabanaon na lang pag uli day nga manggawas na bitaw ang star sa langit ay charot. Pag human day ako panilig day no, nagbrush na lang po ko ani sa mo ang bangko. Kay wala man lagi mi sabon diri sa bukid day. Mo na kaning dishwashing liquid ang ako ang gigamit. Kay lagi day wala na lang ko ni adto sa tindahan ani day para magpalit og sabon. Kay daghan man po kog sabon diri day nga dishwashing liquid day. Mo na kanina lang akong gigamit og sabon sa mo ang bangko. Kay sayang po kaning sabon na day sponsor para ba ni day nya ampon ni nagamit lang paderlan. Kay dili sad biya ni sila tagadla maghugas silang mga plato day mo na nga ako ang dishwashing liquid diri day hasta pang daghana pis lang. Mo na mo ni akong gigamit day kay sayang po kaning nga sabon day kay sponsor ba ni mo nang thank you so much sa nag-sponsor. Bitaw day uy kapoy kay piling gwapa ni day kay mo pa naghakot og tubig. Mo na pag mauli bitaw ko diri sa bukid day no mo action ko ka muscle ay charot. Ay grabe naman po naka-over ang muscle. Marag di gyud po na mahitabo sa piling gwapa day no please la. Pero ang mga adlaw day marag mapasmo yung tinai ko ani. Kay lagi day pag abot ako sa mong balay day ang kanon lang paderlan day gilamigas na. Walay niluto lang paderlan day kay lagi wa man uli sa balay good kay nang laag man. Mo nang practice ko ani guy kaon paniudto. Pero okay ra na day ako rang tinai bahalang mag-adjust ana. Kay usahon ra nako ning kaon unya day panihapon. Kaya importante ani day is una na ko malimpyuhan ang amo ang balkon kay dire ra man ko mangriban ugma. Mo nang kailangan day unahon ako niglimpyo ang amo ang balkon. Kay sirad-ara nako na amo ang sala day kay para dili makita sa akong client day hugaw day kay mo ang balay no. Kay dako-dako maglimpyuhon ni among sala ug ang amo ang kusina good. Mo nang kailangan day hinayon ra pud nako limpyo kanabang di na lang po ko mabisi ba. Pero pag nakoy client day magpaabot ko silang buhok day kung gano sa maluto. Mo na mo dalikiyat sa pug limpyo-limpyo og ginagmay ba. Kay para lagi day maiban-iban na ang ako ang limpyuhon. So mo jud day giingon day mo na discarding malupitan ba ay charot. Bitaw day uy di mangguko kapuyo day uy. Pag makita pagay nako day nga napay trabahoon day mo na trabahoon jud na nako day. Kay di lagi ko gusto magtinapulan ko day no. Kay para man gud nako day no kay dili uso ang tinapulan. Mao ra jud na akong ikaingon sa inyo ha day nga piling gwapa lang ko day pero di ko tapulan. Bitaw day oy daghan ay kasalamat sa inyong paglantaw no. Ug day daghan po day kayong salamat no sa tanan ni suporta sa kuha kay karon man gud day is 300k followers nako. Og anyway day dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo.